Gilugwayan sa lokal nga kagamhanan sa General Santos City ang deadline sa business permit renewal application hangtod February 28 ning tuiga. Kini aron hatagan pa og dugang panahon ang libuan pa ka mga negosyo nga wala naka-renew sa ilang business permit sa milabayng bulan sa Enero. Ani ang report ni Efren Mamak. Sa tala sa City Permits and Licensing Division sa General Santos City as of January 29 ning tuiga, sa kapin 13,000 ka mga negosyo sa syudad, anaa pa lang sa kapin 9,200 ang nakarenew sa ilang business permit. Busa aron mahatagan og dugang panahon ang mga negosyo nga wala pa nakarenew, gilugwayan og usa pa ka bulan ang renewal sa business permits nga tama lang unta niadtong January 31, 2025. June na rin sa bisa ng ordinance sa gipasa na i-extend yung ating business renewal para makapagbigay ng time sa ating mga clients, sa ating mga business owners na makalikom sila ng enough na money para ibayad sa mga business taxes po nila. Apan pahimangno sa Gensan LGU nga bisan gilugwayan na ang business permit renewal, dili kini iproseso sa mga ulahing adlaw sa deadline period aron malikay sa problema. Ang maulahi sa pag-file, posibleng mag-atubang og penalty. After February 28, we believe na mamangini ang last extension na if ever nga di sila makabayad, magpatong og katong surcharge og interest. So surcharge amounting to around probably 25% of the total amount tax due, and then 2% monthly interest up to 3 years. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.